Hi mga idol, kumusta man mo? Ngayon lang kong pasensya dul ha nga sa pagkakaroon wala sa tay tutorial kay nagka problema lagi ko dul. Grabe tong ibuhat na nimo ang tanan wa ka mag-expect mahitabo na nimo. Grabe sakit, pero grabe dun kanang positive ra ka, wala kay yun na una nga negative, pero grabe gibuhat ni mo ang tanan pero grabe sakita dun. Sakit kining malibang kang tublon niya dun. Grabe to kayo. Okay mga idol, na artistahon man po daytaan ni day, pero karon pa ko mga idol nga kumuhilak di ko purti man kumbati adik now. Ay nga no man de Romel, gwapo de ka. Ay. Ang akong ilong ning isamot og ka bukat. Okay sa mga nangaila di idol, comment lang mo, and thank you so much sa pag watch to ang video. And don't forget to subscribe our channel, Romel Amante Comedy. Alright.